Karon ang atong ebanghelyo nagisgot may tungod sa tawag sa pagka-apostoles o pagkasumusunod o pagka-disipulo ni San Pedro o ni Simon Pedro. O usab siya mga kaubanan na sila Juan o si Santiago, mga anak ni Zebedeo. Kay lagi gusto niya mapaambit ang maayong balita. O mga tao nagsunod-sunod kaniya because of his wisdom, kaalam sa atong Ginoong Kristo, nga nindot kay siya makaalam nga gikan sa Dios. And also before the context of this gospel today, nagisgot usab kini sa mga maayong buhat nga nabuhat sa atong Ginoong Kristo, pag-ayo sa mga masikiton, pagpahawa sa mga giyawaan, ug usab ubang mga milagro nga nabuhat sa Kristo. Moto katong panahona grabe ka sikat. Kumbaga sa tong generation kanon grabe ka trending ni Jesus. Ikaw daw ni ayo kag masakiton. Nagpapahawa kag yawa sa tawo nga giyawaan. And also maayo po ng imong mga pulong puno sa kaalam, wisdom nga gikan sa imong kasing-kasing na nagikan sa imong kasing-kasing na mugula sa imong baba. Umo kini magsuon nga diya sa kinabuhi ni San Pedro, ni Simon Pedro, mananagat man siya. Dato na encounter niya si Jesus. Kay lagi sikat siya, siyempre ni mudol na sikat si Mua, kuan gid ka, kanang mo tuman gid ka siyang gusto. Moto yang gipahiramang iya sa kayano yang bangka aron natong Ginoong Kristo magsangyaw sa mayong balita. Umo kini maigsuon diya sa iyang pagpahiram usa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Niingon akong Ginoong Kristo nga itaktak ang pukot dadto sa lalom, magpalalom ka, itaktak ang pukot o dadto nitabo ang milagro. Kung naminaw kita, nakuha kita sa dagang kang isda na puno pang duha ka sakayan, ug dinhi nato makita nga unsa kagamhanan natong Ginoong Kristo. And after that scenario, after that panghitabo karon namurag na self-pity si San Pedro, ningon siya, "Pala ako, iyang gi-admit ang iyang walay pagtuo sa tong Ginoong Kristo." Ug mao kini nga diya siyang pagtuo karon na sinati niyang milagro, nituo siya nga tong Ginoong Kristo mabuhat niya ang tanan. Umo kini maigsuon nga diya sa kinabuhi ni Pedro gitawag siya sa tong Ginoong Kristo nga mahimong disipulo o mahimong tinun-an. Umo kini unsa may reflection nato, unsa may pagpamalandong nato niini diya sa tong kinabuhi karon nga kitang tanan gihawag sa tong Ginoong Kristo nga ipahiram nato atong kaugalingon sa mga si Pedro na pahiram siyang bangka o nituman sa kabubuton sa atong Ginoong Kristo. Nga diya sa atong kaugalingon mo ni ang tema pahiram mo na atong Ginoo nga mo'y mulihok sa atong kinabuhi samtang buhi pa kita. Kay diya sa atong kinabuhi atong bokasyon nga diya sa atong pagkabinunyagan kitang tanan kanunay ginauhagan sa atong Ginoong Kristo nga may sama ni San Pedro mahimong mangingisda ug tao na ipadayag nato ang pulong ni Kristo to evangelize our fellow brothers and sisters. Mo kini atong ginabuhat karon in this social media, mo man ang modern evangelization, ni padayag nato ang pulong ni Kristo para sa tanan. Mo kini ang bukasyon nato, the generic vocation that all of us must kinahanglan nato ipadayag sa tanan, isangyaw nato si Kristo. Yes, nagalala itong bukasyon sa itong kinabuhi. Apan, bisan pa ni ana, diya si mong pagka-asawa, diya si mong pagkabana, as a family man and family woman, diya sulod si mong pamilya, ipakita nimo unsa ang ebanghelyo, kinsa si Kristo sulod si mong pamilya. Kung ikaw usa ka trabante, ipadayag usab nimo ang imong Kristiyanos sulod si mong ginatrabahuan. Umo kini diya sa kinabuhi po sa among pagkapari, mo kini pinakalisod na buhaton pagpadayag sa pulong ni Kristo. Usab equation usab niini ang nakalisod pud niini sa mong kabahin. Kay lagi nahimo kami mga pari instrumento sa Ginoo para kaninyong tanan. Apan ang pangutana diya sa buhat, nabuhat po ba namo ang among ginasulti diya kaninyo? Muni pinakalisod nga trabaho namo kanang magsulti kag maayo sa pulong maayong buhat ni Kristo, pagpadayag siyang pulong, pero pagpangutana diya si mong kaugalingon, Pader, nabuhat ba nimo na?
Mo kini usahay daghang kita madunggan, makita diya sa social media, yung mga kaparian, mga obispo, maayo kay mo paambit diya sa pulpito. Apan tan-aw na tong binuhatan, ambot lang gyud. Mao na usahay no, lain akong paminaw karon ba in this election. Nasayod makitadaan nga simbahan non-partisan. Wa kinay dapigan na politiko. Pero makita na to daghan magay gina-endorse minon mga obispo kini mga pari. No, paminaw mo, tanaw mo diri sa kuwa. No, lain kay paminawon, no, dagang kay muta na pader, di ba? Wala man tay gikuan na Katoliko, wala man tay gina-endorso na politician. Oh, tinuod na si kuan malagi, si bishop na ana, si pader kuan lagi ana-ana. Umuna, abot asa nila nabutang ilang unahunay, ilang utok, ilang natun-an sa seminaryo bahin sa tong pagtuo. Una lisod kay manghimantay ka sa uban, pero wa ka bantay si mong sarili nimong tugkaran. Malisod kay ba? No, mabuyag ka sa uban, ambot lang gyud. Kabalo man ta ba na di mi perpekto kami mga pari. Daga may iskandalo nga nabuhat. Muna pinakasakit kayo. Mo di gani na ma-resolve sulod sa simbahan, maglisod pag-resolba, pero maglabot-labot ninong sa uban. Muna no kamo mga pari, kamo mga obispo, una mo paghot dato sa gobyerno o sa uban, tanawa sa inyong nataran. Umuna no kinahanglan na karong eleksyon dili kay no mo endorso kita politiko. Ang kinahanglan nato no unsa man hatagan nato maayong giya, maayong pamatasan ng mga tao. Is because wa man gyud perpekto na gobyerno. Bisi pag unsa ka maayo sa leader, sa presidente, pero kitang tanan way mga disiplina, walay ayo, useless gyapon kining leadership. Sa classroom gani mga classmate nimo maglisod bagay kag control. How much more sa tibok nasod nimong dalon, kalisod dalon yana. Umo kini no nahimo ni personal akong humili karon, ilisod kaayo daghang kay si pangutana, lain kay paminawon, kinasayod na makitandaan ng simbahan walay gina-endorso. Muna karon no ang atong bukasyon kung kitang tanan may padayag na to ebanghelyo nga before kita no mo aw mo paghot sa uban kuno naon na usab nato atong kagalingon nga kita makasasala, nga kita we are unworthy to be with Christ. Apan nasayod kita, nagsimba kita nining simbahan, mabitaw ni simba kita, wa mangita ni simba kay tungod balaan kay kita, perpekto ta. No, we are here because we are sinners. No, we need God sa atong kinabuhi nga moy mugiya ka natong tanan. Umo ni mga isuon nga sa kinabuhi mamalandong kita nga bisan pa man sa atong pagkamasasala or unworthiness sama ni San Pedro, Simon Pedro ug sa ubang mga apostoles na lain ng ilang kinabuhi apan nabag-o kini kay tungod naminaw sila sa pulong ni Kristo o musunod sila kang Kristo. Busa karon takna maigsuon no mamalandong kita, kumusta man atong kinabuhi, kumusta man ang atong relasyon sa Ginoo, gasunod ba kita kanunay sa pagtulun-an ni Kristo bisan tuod sa itong pagkamasasala, our unworthiness, our sinfulness, hinaot di na to biyaan, di na to buhian ang Ginoo. Una bisan pa nan kapila kita makasala, ayaw gibuhi sa pagtuo sa Ginoo. It's because nung ano man pader, may nga mao di na ko musimba oy, di na ko mangumpisal, balik-balik ra mong sala. Sina po kasala, no balik-balik na lang. No. Kung imo ning pasagdan nga ang sala mo'y mulukop kanimo, nagmadaugon ang yawa diya si mong kinabuhi. Muna bisan pa man makasasala ka, padayon yapon sa pagampo, padayon yapon sa pagluhod, pangayog panabang sa Ginoo. Kay lagi sama sa ingon, kung kita-kita lang walay Ginoo sa tong kinabuhi, surely di kita mo lampos nining kinabuhi karon. Muna maigsuon nining santos na misa, no padayon kita sa tong pagpamalandong. Nainaot diya sa tong tinguha nga kita may sama ni Pedro, na kita may sama sa tong Ginoong Jesucristo, mutubay kita sa dalan nga maayo, sa dalan nga gitagana sa tong Ginoong Jesucristo, padulong sa pagkabalaan o padulong sa gingarian sa langit. Amen. Palihog manindog. Karon nato ipadayag ang atong pagtuo